Gatusan ka mga estudyante ang nakahigayon nga makapaminaw sa mga plataporma sa mga kandidato nga buot magpapili karong 2025 midterm elections sa General Santos City. Kini atol sa gipahigayon nga election forum sa usa ka tulunghaan sa syudad. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gitambungan sa halos 500 ka mga partisipante nga gilangkuban sa mga estudyante gikan sa pipila ka mga higher education institutions sa Gensan, church groups, civil societies, laki pipila ka mga political parties ang gipahigayong election forum nga gitawag nga Hinabi 2025 nga gipahigayon sa Notre Dame of the Jangas University sa General Santos City adlawng Miyerkules. Paagi matud pa kini aron matagan sa og oportunidad ang mga political parties sa Gensan kinsa buot magpapili karong 2025 midterm elections nga madungog ang ilang plataporma ngadto sa komunidad, ilabi na sa mga kabatan-onan. For me, the qualities na kailangan kong babotohin o dapat babotohin is yung makatao. Huwag tayong mag-stick sa fame. Kailangan rin natin ng mga concrete na mga plataforma. Well, I would like my future candidate to be a listener. He or she will serve as a voice for all. Matud sa mga magtutudlo, importante matud pa ang moboto og mga saktong kandidato kinsa mamahimong lider sa komunidad. Sa isang demokrasya po, ang eleksyon ay mahalaga at kailangan ang aktibong mamamayan sa pagpili sino ba ang nararapat. Isa na ma-educate natin yung ating mga mag-aaral kung ano yung mga platforms o programa ng mga kandidato. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.